Go, nalagyan niyo ko, amigo. Amigo, saan yung problema niyo, amigo? Amigo, nawagtangan na yung trabaho, amigo. Kung sa malang ko, amigo, wala na ko yung kao na ni. Sa pasad sa akong pamilya. Papagit ko yung life. Mag-usa malang ko, ani. Lagi, parehas kita ni Migo. Dito sa tunahan, Migo. Sigaw pa nga yung mga pangwaltak eh. Wala, hindi kawatan mo ko sunahan. Sa mga simulasyon, isuod ko dito. Huwag ko kwarta. Nangay ko mga kwarta sa mga balaya. Dagko kayo mga balaya, oh. Huwag yun, ihatag siya piso. Sa mga man ito. Asam tayo nga ito. Masinap. At unahan, amigo ka. Basig na tayo daw dito. Basin, mas wala lang, kuyog lang daw. Basin. Wala, akong gutom na kayo. Ito. Ato tayo lang niyo chululot. Dito lang naman ilahan balay diri. Sila katsulot ninyo. Doon naman. Ayun na. Muli lang ka sulot ninyo siguro na. Ito sila balay mo. Doorbell na kay basig. Ani? Chulot niyo! Ani? Chulot niyo! Chulot! Utro. Chulot! Puni pa usa sa pas. Chulot! Ang doorbell ba? Kasi ang doorbell. Ako blihan, bisig kaila ron ako. Chulot niyo! Salah mo dahil eh. Nalalig, nakong tabang lagi ni mo. Pero basi ikaw gi makasulbad na mo ron ba? Gutom ka ni usagin. Kami kin ba? Kami tuwa dyan. Ni. Ari mo kay ngayon mo. Tapang mo. Basta. Kabinog na ni Kwan. Karon nung Di natay, abi na mo katong community pantry. ko na, mo na akong bagong plano ron kay mayor man ko. So nagplano ko ginag community Pantry. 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 Pero nara sa gawas na akong gibutang. Asa? Ang pantry, ang pantry ba? Oh. Kasi kuha lang mo dito kay ano man na nang kumuha sa nangangailangan. So, kasi kuhan mo, Sige. ano sila din. No. Luhi kayo. Ano, eh. Birds, May trabaho lagi. May trabaho. Tang-tang. Tanan. Okay, love life. Sama. Sige, mamangin akong kuhan ron, akong gi kuhan nga mga kuhan, community pantry. Nakas gawas, sige. Muli. Wala mo, paano ninyo? Muli pa ba naglapo-lapo? Basin, may brisit to. Mambang yan eh. Oh, alam sa Yan, yan, sige. Abangan na. Kaya to pala. Ano ba, kasi community pantry man na ron. Nakas sa gawas, ang ibutang. Oh. 2,000 years later. Mo nagi yung ni Mayor nga community pantry. Mo siguro na kay mo namang pantry. Na basi mo ni makatabang na to nga atong kagutom karon. Pantry man ni Birds. Di man ni pantry. Lagi. Sayop to yung gingon. Pantry man. Ano man na sa kanding man na. Ikaw baka ron na imo. Lagi. Sayop to siya da. Tos mayo balik eh. Taw, tontos Mayor be, wag nag-ayo pa ka Mayor. Mayor man. Mayor! Unsa man ka uy? Sino pa yung gingon namo? Basta no mo to yung gingon na mo. Kung sila naman dus gawas ang kuhan. Pantry niya. Pantry mo nakita sa unsa. Natog ka. Unsa man, ibang na mata ko. Ito ibang pantry ang gingon di man. Asaga, Uban na tama ba? Kanang sakto. Uban na tama ba? Dili mo. Dire kani. Ano to? Unsa mo daw? Klaro ka ako yan na. Unsa mo? Asa di ay? Pantry katong bigot mga boy. Uban na tama. Asa. Ari. Kita mo imong pantry ka. Tuyo ko. Kaparan mo sa ni ipatuyo ka mo. Oh, patuyo ra man suka. Sige kag asa gituyo ka pero kana man imong matabangan mo kay. Community pantry ba? Gutom na gini. Oh, lagi oh. Amigo luhi kayo. Ay, community pantry na gusto niyo. Kita ka kuntian. Oh. Taghan kayo diri. Community pantry. Sa may na may balay sa langgam diri. Asa ni? Sa community pantry mga. So, ari, ngita mo community pantry. Ato ta, ay bananta mo, sige mo reklamo. Tuluan mo tarong, ato mo kahoy nung pantry nung itudlo. Ito na.
Yung pantry maka. Ano? Kuya lang. Fine. Find your tree. Oh. Ang puro. Fine. Okay, ano siya? Ito lang. Ano ba? Pantry. Daraw? Masa may now? Community pantry. Oh, asa naman? Sarong. Kuan mo mo Alon malagi ni. Masam ni bago. Tawa, Christmas sa Christmas na Pasko dire. Community pantry. Lumi ako dali. Wala community pantry. Then sige mo reklamo. Oh, Sharo di mo busog na. Gusto na ka ni Birds. Lagi. Wala community pantry. Wala akong plano. Pag bring us Birds, guys. Wala ni Birds para Pagkuha mo diya. Kumuha ng nangangailangan. Community pantry. nagpila mo. Kumuha ng nangangailangan. Community pantry. Ano kilawan? Eh, wait na ano? Kalma na. Community pantry na po. Oh. Anak ko, di ba? Saman. Ah, Birds. Di na kagutong nga yun, Birds. Mag-bring greenhouse. Karon. Community pantry na. Sige mo reklamo na ko. Then, Ikaw mi Masyado ba yun? sige gutom sa ka. notice lang. Eh, busog na ko na. Ikaw lang, basi. Di ka magpapulapo. Eh, wala ka palit pitsi-pitsi. Tama sa community pantry, ako naging tabang ninyo. Okay, nagtabang kita mga amigo nga. Gutom mo. Ito ba ba? Gutom si Pay Love Life. Sulbad kita. Wala akong plano, community Wala ni pantry. niya. Uli na mo. Oh, pwede ra. Pwede hod na yung tanan. Ano ni bunga nila lami kayo? Hasta na yung punuan. Oh, community pantry man. So, kasi, ibanguha mo. Ang hope. Oh, So, doon sa balay. Ha? Ako kayong balay na ko. ho. Balay na, wala ko kayo. Oh, Ho sa kusgugma. oh, sige magina. Oh. Okay na kayo, babay na kayo. Nabusog mo na, boy. Kasami. Takot. Hindi pa rin. Low budget mo na. Makata ka dito. Okay na na. Pag di mo lang ako yaw. Okay, here. Ma. Pantry. Pantry. Okay, pantry. Okay na. Ngayon. Andre, pantry kayo. Kana, busog lang eh. Tingko sa pantry mayor. Oh. Ay, vlog pa na siya. Lagi nga, boy. Well, mabagay na. Ikaw man, ano ni Mr. Ah.